Philly? Philly? Ma'am, may hapon. Napadri si CD, ma'am? Naman siya order yung mga accessories sa bike? Asa man si... Asa si ma'am? CD. Bali, gigamit mo yung pangalan ko, di ka na magbayad. Gamay rin ma'am, 16,000 ra, worth of 16,000 yung bayro na. Dagan kaya ang i-order ma'am? Isang straight lang. 16,000 na sa Sa bike ma'am, dagan kayo ni ma'am ba? Wala lang. Napoy... Naharap ako kini. Nasa bayad ko. Isa sa bike lang. Ikaw magbar ma'am, di ka mapinictorial ma'am? I-deliver na mo karon? Yan siya. Siya lang ipabayro na sir? Si Lula, pabayaran niya mo. Gani, Lula gani. Pila may bayro rin mo ta? 16 sir. 16,000? Gamay naman. Karon ba dayo na? O karon sa kagdala na mo na mo sir? Asa ba siya? Di ka may toril? Ha? Toril pa. Ha? Ano si ma'am? Mo bayro mo Lula birthday, si mo Lula karon. Ano si ma'am? Ma'am, dali sa ma'am. Karon ka lang. Imo. Imo kung pangalan dito gibo na butang sa kwan ma'am sa online. Saan man ako nagkadako ba anang Mo lagi ma'am, mo order pero yung gibutang dito ma'am Philly Hesola complete applying A besides doctor. Kay pila pa edad niya? Oh, di pa siya pwede ma'am. So ikaw ang ibutang dito kay bawal pa mga bata mag-order. Biang kay kwarta karon. Pero bayad ta karon, kadako ba pud ana mo? Kalibura kay. Mababayaran nimo. So unsa may cancel na nato ni ma'am? Silang na doon oy. Unsa man? Ganda na magidri. So na magpupormiso ka. Ani lang ma'am, kung cancel na nato ma'am, picture lang ta dito. Mga ilang may picture si mo ha, okay lang? Isa o sa mga gamit sa bike ko ano? Dako-dako yun ang bike ka day kay 16,000 yun ang kan ma'am. Wala nila kanda man nag-order sige. Wala siya nagingon si mo ma'am. Ah sige lang tanaw wala sa ako. Wala siya nagingon si mo ha? Atay. Yun sa na to ni cancel saya nga po doy. Pwede mo cancel. Cancel na nato. Sige, ano lang. Patanaw lang na mo yung kan. Picture lang bipod si mo ma'am. Surprise! Happy birthday, ma'am! Happy birthday! Ano ba yan? Sugol lang ko nila, ma'am. Wala mo na karon. Tirisan. Birthday mo din mo karon. Mo ka nangingon. Sinsya ko ba kayo? So okay ra na birthday man nimo karon so gihatag nila si mo ha. Pero joke lang to. Nga nag-order si CD. Wow!
Sarang pambayad. It's a prank! Isa man na bala ni mo nga nakatag mo ani. Why? Isa man. Bisa kata ka ni ma'am? I don't know. Awa dyan ka kaila. Sasha, happy 70th birthday, Lola Penny. From Karen, Dodo and Jerry. Wow! Dito ka ma'am. Tapalan na ma'am. Lagi! Kaya mo ng kape! Niya kantahan na to happy birthday. Oh, manganta sa ta. Happy 70th birthday la. Wish na mo na unta lang katagan pa ka og daghan pang katuigan. Yes. O baskog na panglawas permi sa Ginoo. La happy na kaayo mi ana nga mga apo nimo. La na makita ka namo nga baskog permi la. Law kayo ka namo la maong pag-amping jud permi. Happy birthday la. Love you so much la from Karen, Dodong and Jerry. So, asa yung mga anak pa? So my birthday wish ni mo sa iyong mother, sir. Ay, kini, muna importante. Isa na college ka rin? Sa day rest ni mo Oo. sa So, ang wish na ako sa akong mama, na unang-una, good health, na tagaan mo tao, taas ka kinabuhi pa sa itasan, na kanunay siyang mahimsok, na kanang ang imong video, pag init-init na bulo, ikaduha, napasalamat po ko no, sa surprise ko na kung ginikanan sa ako ang pamangkon, si Karen. So kami tanan na surprise mo kami. Uloy! Tinulong lang din ako pangatanungan. So ma, happy birthday. Ginaot ko nga kinangtan ng pamilya mahimsog sa ilayo sa mga sakit. Sa mga sakit. O daghan pang mamabot yung mga birthday. Daghang salamat ma'am sa inyong paghatod ani sa gifts na gikan sa kumangkon na Gyoter. Salamat kayo o sa pamilyang Bukol. Okay. Asa ba ba? Ako da. Okay, video ba yan mo? Happy birthday Lola. Mami Nora! Kato lang? Moro kita ingon ninyo? Moro gyud? Isa pa uban. Happy birthday, ma. Good health of what? Good health of daghang kontang katuligan na mabot sa mga uban na yun. Wapo sa mga rose. Ako itong isa, okay. Ako nag-isa. Sige, pabuka na nga. Kabuto na to si ma. Birthday wish daw ni mo, ma'am. Birthday wish ni mo. Ma, ang akong wish sa imo ha mga stay healthy lang jud ta. Ang laban ng taniya sa itong pangitabo karon and more birthdays to come pa jud mga 100 years of more pa. Kung kaya lang, ha? Kung kaya lang. Dili, uy. Kung kaya lang. O, tama. Si Angel ito. Nabibigyan ka to si Angel Verde Soledad. Ali diri. Sala, bayri lang itong utang. Ito na ko sa sabay. Ako nga, bilang nga dong. Isa nga, exercise mo. Ha? Masang takwarta dong. Sus, yang isa nga. Galit din niya. Ato lang nang i-withdraw. Sa tuyo niya, yan ang Cancel. Cancel. Ako nga, cancel na lang nga dong. Uy, kay. Sa dali.
Ay, ikaw ugap ani niya ang gusto ko ugap na ko. Kinuok ko. Mabuang ko. Alam mo, hinginom din ka kape ma. Asa magkanta sa anima? Tingapi ka, ma'am? Walay gatas. So, kisa pa yung magatag ko, message. Karong kag angle da. Adjurot. Ay auntie, happy birthday unta tagaan pagkanang taas sa kinabuhi sa Ginoo kay kanang pag-inspirasyon ka sa imong pamilya. Nya kanang ikaw po ilahan kanang nababili na lang nga kanang ilaw ng tahanan. So unta you will shine brighter like a diamond. Happy birthday, Diamond. Like a diamond. Like a diamond. because diamonds are forever. O, di ba? Pwede mo ha? So, kato lang. Okay. So, ikaw ma'am, masay message mo sa Message ilaha. mo ma. Message mo ma. Ako, dako kay ko pasalamat sa akong pamilya. Hindi na sa mga malipayon ko kayo ba sa unang panahon. Una nilang yapon ang iyang sa buhay. Muna nga, hindi ko nga, unta kung kita lang tag-iya sa atong kinabuhi, dili pa maayong mahipos ba? Magpadayon ko ta sa atong kalipayon. No, di ba? Muna kung ikuan sa mga nagkalipay ko, nalipay ko. Hindi man tayo lang, ay mo na nung kalipay na. Kung ako tagaig ka po ulan ito, anak. Oh, ko tagaig ka po ulan ito. Namayong inahan, pinikanan. Ay, tanan, mauna-unaon ko sila. Kita na ko sila, o nas balay. Asa naman lang na, o. Iko, day. Yan ako sa ganina. Day, tininuod mang tininuod latin ko, day. Ay, isa nga. Latin yung katawa ko. Tininuod ko maglatos, magaglalay man mo nagpadala o dekor. Sama na ay! So, Yan, Katora. Katura ako. Nya nag-request man sila nga mosayaw daw kag TikTok. Ay, dili man ko anak mag-apilapin. kung saan imong Para gusto? daw sa ilaha, para alam daw. Chat na lang. Ay, dili. Ah, dili yun. Kauban daw sa mga apo. Ay, Dili jud. wala chuko. Bisag ka isa lang, gamay lang. Oh. Ang mga apo na lang, asang mga apo TikTok. Bada na lang, auntie. Ayaw ang nagpapareha pa kung Indonesia. Ah. Sige, kato lang, ma'am. Oh, sige, okay. Happy birthday! So